karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Sige ko no, bukharan ng maong Buda ibabaw sa kama, Annalisa. Palihog. Na, ma'am. Rodel, dili ko masuloban ng maong Buda ugma sa tong kasal. Sabrina, Tanawa na ko na, Rodel. Karaan na kaayo ang style. Mura mo ko ang nagmatuok. Unya, taas kay ang bukton. Napay ruffles ka nagtuyok sa hawak. Mura mo ko ang nagtagalaing planeta. Sabrina, wala tayo panahon sa pagpili og laing Buda. Pero Rodel, May lain mang Buddha dito sa parador sa mong mama, sir. Mao ba? Nganong daghan man si Buda nga gihipos? Mao ka na ang Buddha sa lula sa imong lula, Rodel. Busa angay kang magpagarbo nga makasulob ni ana si Sabrina. Ma, may laing Buda man kuno sa imong aparador. Ug kinsa man ang misulti nimo ni ana? Si Annalisa. Misulti ba ko nimo? Nga manabi ka bahin sa koleksyon ko mga Buddha sa mga katiguangan, Annalisa? tita, mahimo ba kami ang mupili sa kong isulob nga Buda? Nganong dili? May mga Buda tuod din Sige, pagpili na og imong masulob ugma. May atimanon ako sa silong. Hain man kaini nga akong piliwan. Pulos man ni mga karaan na kaayo eh. Mura man ni gianay ang uban. Ay. Kining napasag sa suok ay. Murag bago pa kaayo ni. Bago pa kining maong Buda. Pero kisuksok og maayo din sa suwid. Mura man ni og kitaguan. Bago pa kining maong Buda. Klaro kaayo. Ug murag paigo gid nako. Hey, salamat. May ikasulob ako nga Buda ug sa mong kasal ni Rodel. Pero aron masiguro, ako ning isukwit. Uy! Kakaraan sa ning bawya, uy! Manindok mo na itong balibos, lubutan niyo. Uy, bayot. Uy! Murag, tunay mga mata nga nagtutok na to sa kangit niya. Magid bayot. Mura man ang dagkong problema ni kasala bayot. Uy, Ay, maugid yats. Naliman ka, ha? Buda ang problema. why bride nga musul og Buda nga nabulit sa dugo, uy. Bisan ako bayot, no? Bahala nagdili madayon ang akong kasal. Basta di lang ko musul og marang Buda, uy, nga nakadugo. Aba diya, uy. Dapat. Dapat. Makasal, uy. Uy, uy, sama ka niya, pareha yun ta. Ug dapat. Nganong ni amo? Oh, Ay, madam! Ay, apin akong multo sa karaang bay. Nga, mitunga diya sa kangit niya. bitaw, bitaw. Ay, Nganong ni amo? Madam. Ugon sa mong klasiha sa mga tao. kuan madam. Mga makeup artist mi madam. Ay. Kalimot ka, ugma na ang kasal si mong anak. Bitaw. Mga ni ami kay kami ang mapagwapa sa bride o mapagwapo sa Bitaw, groom. bitaw, madam, bitaw. Taysa. Sa to? Kasal? Oh, Kisay kaslon? bayot. Uy, bayot. Bayot. Oh, sa man. Naningning lagi ni si madam. Sa man ni siya. Amaw-amaw ni. Murdo na siya amnesia, bayot. Sapa ka. Nagkinaon pa gani siya nga. Gani na to gani ka. Doni. Diba? Nganong ni alagi mo? Oh, kuan man dadam. Paglayas mo! Unsa? Mga
Mabungol ba ka mo? Oh, Panglayas mo! Pero madam, Bitaw. di ba kami mantong ni Arnie din ni? Di ba naginumdum ka? Mau pagipagabutan mo, palayaso na minimo. Layas mo! ay, dahi. Bayot. Manglayas lang ta. Layas mga panuway! Uy, ginoo ko! Di taon may mga panuway, madam. Mga Bitaw. bayot lang, mi. Bitaw. Pero di may mga panuway. Sakto gid na. Ay, grabe ka, madam, ha? Grabe ka. Ma, naunsa mo din, he? Palayasa ang mga demonyo. Ano? Dili mahimong punan ang mga demonyo ni ining baya. Oh, Grabe. di mo ka bayot. Dali na, ma. Pahuwi na. Oh. Ano mo pahuway man ko? Papahawa ka ng mga demonyo, Rodel. Pasagdi lang na sila diha, ma. Dali na sa imong kwarto. Katug na. Uy, grabe si madam. Bitaw bayot. Ay, wala no. Ulo. Doon na din nalisuan ang utok kaning baya. Bitaw. Ay, ang tagiya pag yun. Correct. Uy! Oh, oy. Nana, nasukod na ako ang Buda. Haumgid kaayo sa kong lawas kini mo ang Buda. Pero, kang kinsa ka ning Buda, no? O kanong gitakuan man ni Tita Mercy dinis niya paparador? Ay, basin og mao gini ang giandam niya nga Buda para nako. Pero, nalimot na lang siya. Hubua ka na! Hubua ka na, Budaha! Ma! Tita? Hubua! Dili na ni mo mahimong isulob ang Buda ni Adela. Buda ni Adela? Hubua ka na! Ma! Hubua ni! Hubua! Uwi na yung buhok! Uwi ang buhok ni Sabrina, ma! Lakaw sa iyong kwarto, Sabrina! Iuli ng Buda ni Adela sa aparador! Iuli ka na! Ma! Kang Adela di ay ning Buda. Ma'am Sabrina, gisulog ni mo ang Buda ni Adela? Alalisa, dali. Mabalik ko sa kong kwarto, dali. Ipahubo sa imong babahay ang Buda ni Adela, Rodel. Ma, pasagdi si Sabrina nga masulob ni. Usay pasagdan, gihatagan na nako siya og Buda nga iya masulob ugma. Unya mangita pagyud siya lain. Pero di siya ganahan sa boda nga imong gihatag niya, ma. Hoy, Rodel, dili maayo sa usak asawa nga mamili sa ihatag sa iyang ugangan. Iyan yung katungod, ma. Oh, mulaban ka sa imong babae? Sabrina ang iyang ngaan, ma. Ah, wala ko'y labot kung unsa pa'y iyang pangan. Papaulian na siya sa ila. Ma, Ma'am, nganong imo ba nagkisulog ang Buda ni Adela? Kun mo na, tinuod gyud di ay nga kang Adela ni. Oh, Ma'am Sabrina, kaming duha na batahian na. Mao nga nakailakay ko, ana. Diin man na nimo makuha. Sa parador ni Tita Mercy. Iya nang kitaguan? Oh, iya ni gitaguan. Ug dili siya gusto nga ako ning isulob. Gusto niya nga ipahubo na ako. Ayaw nagkubuha, ma'am. O yun ka nga muna akong isulob ug mga adlaw. Oh, Ma'am Sabrina. Ug anong nihilak ka? Nahinumdum lang ko sa kong suot nga higala, Ma'am Sabrina. Si Adela. Oh, Unsa maimong nahinumduman niya? malipayon kayo minagsultihan ay. Annalisa, happy kayo ko. Natural. Happy good ka kay kaslo na good mo ni Sir Rodel. Siya na ang lalaki nga akong gipangandoy, Annalisa. Si Rodel na. Hoy, ang una ninyong anak. Ako ang ninang, ha? Sure. Okay, ikaw na lang ang ninang sa tanan namong mga anak. Ma'am Adela, niyan ang imong Buda, ma'am. Gideliver na. Yes. Sige, abli na, Annalisa. Oh, Jaran! Wow! Wow! Adela, sure ko ang ayan yun kaini. Dali, akong isukod. Og nasukod pa ni Adela, kining moong Buda. Oh, nasukod niya. Og nasuko si Noy Elmo.
Unsa? Nasuko siya. Hubuan na, Adila. Hubuan ka ng imong buda kung gusto kang mahinayon ang iyong kasal ni Sir Rodel. Lolo Elmo. Pero, iya naman nagisukod tiyo aron maklaro kung haong ba siyang lawas. Hubuan lagi na. Tungod kay dili mahimong isukod ang buda sa kaslunon. Dili! Magdakilig di malas kasal. Og gusto ang gisulti ni Lolo Elmo. Ang pagsukod ni Adela si Buda maong nakaigon gawa mahinayon ang ilang kasal. Dili ko mutuo. Ma'am Sabrina, pila na lang ka oras og kasala namo ni Rodel. Og mahinayon kini Annalisa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!